chapter 4, verses 1 to 4. Okay, so hutdon lang nako ni siya og basa abot sa verse 11, pero ang atong kanang ato ang scripture nga kuhaan karon sa atong pagtulon-an naa sa verse 1 abot sa 4. So gitintal si Jesus, unya gidalan si Jesus sa Espiritu Santo ngadtos dapit nga awa aron tintalon sa yawa. Dito nagpuasa si Jesus og 40 ka adlaw og 40 ka gabi og unya gigutom siya. Miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, anak ka man kaha sa Dios, himo ang pan kining mga bato. Mitubag si Jesus ang kasulatan nag-ingon, ang tawo mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga gisulti sa Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem sa balaang syudad og gipatindog siya sa kahitasan or kinahitasan nga bahin sa templo o giingnan, anak ka man kaha sa Dios. Ambak ngadtos ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sapnayon kanila aron dili maigo sa mga bato, bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Sa verse 8, o gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid o gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan o sa ilang kaanindot. Ang yawa miingon, ihatag ko kini kanimo tanan kung muluhod ka og musimba kanako. Mitubag si Jesus pahawa sa tanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagari. Busa ang yawa mibiya kaniya, unya nangabot ang mga anghel og miatiman kaniya. Magampo ta? Ginoong Dios nga labing gamahanan, salamat kayo sa imong mga pulong karon nga imong ihatag kanamo. Salamat pod sa mga kinabuhi nga imong gitabunan sa imong mga panalangin, pabor og sa imong gugma nga niya karon sa imong presensya. Among pag-ampo nga mga pulong nga among madungog, tinaw kaayo namong masabtan og mag-usab ni ang kagahom niini mag-usab sa among mga hiwi nga mga pagkinabuhi. Tabangi kami o Dios nga mahinluan among hunahunag mga kasing-kasing. Tabangi kami nga malig-on kami. And we pray, Father God, nga walay presensya sa kaaway niining kabuntagon sa among panagtigom in the mighty name of Jesus. Ug ang imong mga anghel Ginoo maglibot magkuraw aning dapita amahan. Dalaygon ka sa walay katapusan, amo ning dawaton og pasalamatan sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus. Kitang tanan maingon, amen and amen. Magapang lingkod tang tanan. Sa makausapa hatagan natog pinakakusog nga palakpak ang buhing Dios. Kaniadto ang atong pakpakan hanang nigawas ang atong numero nga gi-maintain. Kaniadto mo pakpak ta kay ni daog tong atong biya inilog. Pula sa puti. Na nalimot ang mga igsuon nga ang Dios naghatag natog kamot, siya po'y naghatag og kusog. Unya gipadaog ta niya sa tanang problemang atong giatubang. Palakpakan nato si Lord ana. Praise God. So aning kabuntagon mga igsuon, ang uluhan sa tong pagtuon Bisaya ang kayo ni siya nga ingon diha nga kaon og daghan aron ka malig-on. Murag nutrition month lagi ron. Ingon diha kaon og daghan aron ka malig-on. Yan atong gisgutan ani espirituhanong bahin. Espirituhanong bahin ang atong pagtuon nga nganong kinahanglan ta mo kaon og daghan. Kanang taong magsakit wala gyud nay ganang mukaon. Or mukaon na siya pero isuka dayon. Di ba? Mukaon siya daghan iyan ang isuka. Kanang tao nga naay lagnat, bisag unsa kanindot nga pagkaon imong ihatag niya, di gud siya ganahang mukaon. Pero wa nay kaon kuyo nga na Ma'am Jeg, ato Jollibee. Nablaw gyud ka anak pang libre. Na? Kusog kay na mukaon basta healthy siya. Now, kung ato ning tan-awon sa espirituhano natong pagkinabuhi, kung gutom ang espiritu sa tawo, need gyud na siyang makakaon aron siya malig-on. Pero kung masakiton siya, ang buot gipasabot kay naman tay gitawag og espirituhanong sakit, kining gitawag og sala. Pag naan niya ning presensya sa sala,
bisag unsa na siya kagutom, masakiton siya, dili gyud na siya ganahang mukaon, gani iya pang isuka ang espirituhanong pagkaon. Now atong hibaw-an nga sa Biblia, ang espirituhanong pagkaon nato mao ang pulong sa Dios. Unsa daw espirituhanong pagkaon? Ang pulong sa Dios. Now, ang pulong sa Ginoo sakit kayo ni siya. Sa batanan, sakit kayo. Nga kung magwali, bisag kisay magwali ani, masuko gyud ka. Giigo na po ko ani niya. Giigo na po ko ani niya. Sakitan gyud ka. Na? Ilabi na kung ang atong mga pagkinabuhi supak sa gitudlo ni Kristo. Munang sakit na siya. Pero bisan pagsakit na, maghatag na siya og kaayuhan sa sakit nato sa spiritual. Maghatag kalig-on, kabusog. Maghatag siya katagbawan. Hello? That is why ang mga pulong sa Ginoo gihisgutan nga mas tamis pa sa dugos. O nya, masubay na to na. Now, ang atong Ginoo, gitintal siya sa tulo kapaangis pagtintal. Gitestingan ang iyahang flesh, ang iyahang kanang lust of the eyes, lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Katong iyahang flesh or unod ang kagutom gitistingan. Unya ang lust of the eyes kay libgon sa mata gitistingan. Gidala siya dito sa habog nga dapit niya giingnan nga makita nimo nang tanang gingharian ako nang gihatag nimo kung musimba kanako. Kisa yang giingnan? Kisa nagsultian na si Satanas. Kisa yang gisultian si Jesus nga ang Ginoo. Ang uban dili sila mo to. Paminaw ha? Ang uban dili sila mo to nga si Jesus Christ, Dios. Pero unsa may gitubag ni Lord sa diyang gitintal siya, ingon siya, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Kisa may gitintal si Jesus. Unsa itubag ni Jesus? Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. So, ang lust of the eyes kanang kaibgon sa mata wa midaog. Ito tas lust of kanang the pride of life. Anak man ka sa Dios, ang imong posisyon, hari ka. Hari ka sa langit. Dunay mga anghel nga gamhanang mo salo nimo, sige ambak, so gitistingan ang iyang garbo, ang iyang pride. Kaya kanang tao, paghabog ang iyang posisyon, garbuhon. Pero gnano na siya Ginoo, paghabog iyang posisyon, siya mo'y pinakamapaubsanon. Because mao man ay principle sa kingdom sa Lord, nga siya mo'y magpaubos. Na? Testingan siya. Ambak. Pero, ang iyang tubag niyo, ang kasulatan, nag-ingon. Nga ayaw tintala ang Ginoo nga imong Diyos. Then, dinita sa kining verse 4, kanang tubag ni Lord yang aningon siyang, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, sa kwarta, sa mga kadaugas kinabuhi, sa mga achievement niya kinabuhi, di siya mabuhi lamang diha. Kundili sa matagpulong, nga bugula sa baba, sa isulti sa Dios nga mga pulong. Muna itubag sa Ginoo. Ano man, imagina 40 kaadlaw o 40 kagabiing gapuasa siya walay kaon. Masuko aron maganitag inig-uli nato nahutdan tag linungag. No? Nasuko na kadaan kay dugay kay nahumagwalis pastor, gutom na kayo. Pag-abot pag yun mo sa imong balay, ang imong anak wa galungag. Imo na inong ikaw ka kagaparihar yun mo ni pastor. Suko ka ni pastor, suko po kasi mong anak. Ngana no? So, masuko man ganita. So, si Jesus 40 days and 40 nights. Unya, gutom siya ato kay nagpakatawo man gyud siya. Nga buot gipasabot unsa imong mabati, gibati po niya kay nagpakatawo man gyud siya. So dito nakaygayon ang yawa nga tintalon siya. Ingon siya nga, anak ka man kaha sa Dios, nahala, gigutom man ka, himuan ning tinapay nga, himuan ning bato nga tinapay o kaon. Kaya kayo tos Ginoo. Amen? Kaya kayo sa Diyos. Nabuhat ganin niya ang langit ug ang yuta, kana pa niya ang bato himuog tinapay? No? Pero gitubag siya sa Ginoo. Ang tubag sa Ginoo, Matthew 4 verse 4, ingon siya, ang kasulatan, ang pulong sa Dios,
Mauning kasulatan, nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa bulad, sa iskabichi, sa lechon, sa chicken cordon. Ha? Dili mabuhi sa pan lamang kundili sa matag pulong nga igasulti sa Dios. Sa John chapter 4, gigutom si Jesus, nakigsulti siya sa usa ka babaeng Samarianhon. Unya nilakaw na ang babaeng Samarianhon human nila pakisultihan ay didto sa atabay. Niabot ng iyang mga tinunan gikan silang namalit og tinapay. Unya ningon sila, Ginoo, magtutudlo, kaon na. Kay niya, kaon na. Kay na, kapalit na may. Sa Arby's ni gikan. Our daily bread, hinloog mas barato. Bayad ng daily bread ha, kay gi-advertise ta mo. Kaon! Kaon magtutudlo. Pero ang gitubag pod sa Ginoo ningon siya, na ako'y pagkaon nga wala ninyo nasayre. Ug ang akong pagkaon, mao ang pagtuman sa kabubuton sa amahan, diri ka nako. In other words, ang pulong nga isulti niya sa amahan, maoy iyang pagkaon. That is why, di gyud ta mabuhi kung puro lamang taane. Kabalo kag nganong galuya ta, gikapoy ta, murag himalatyon atong pagtuo, himalatyon ang atong pagsalig, himalatyon ang atong pagsimbas Ginoo. Kay imbis nga kada adlaw pakanon nato ang atong kalag sa pulong sa Dios, ang atong espiritu sa pulong sa Dios, walay kaon-kaon. Unya, sige hinoon ni siyang nagkaon og hilo. Minaw kas mga balita, puro negatibo, nahiluan ka. Minaw kas silingan. Hinduta mga silingan, manglakaw no pulong sa Ginoo'y dadon. Ano mga silingan, manglakaw niya ang ipanabi kay, uy, si Kuan ba kay Kuan mo kay si Kuan. Gabi yun na si Kuan, sa una pa dyan na, ingana dyan na si Kuan. So muna atong nakaon kada adlaw sa atong espirituhanon nga kauhaw kagutom. Di samutang nangaluya ana. Samutang nga kabsan og kadasig. Na usahay pa jud kining pulong atong isulti murag hilo makapatay sa kadasig. Makabungkag og relasyon. Uy, imong bana ba? Nakit-an man tunako nga naay gagakos niyang gabak ride sa motor. Mga igsoon, ang akong maguwang si Pastor Nick. Dako kayo siya pero pareho kayo may gitsura. Huwag na pala picture di ati butang ha. Pareho kayo may gitsura pero ang timailhan kay gamay ko, nya dako siya. Karon kani dako man ko. Pag uli nako sa Negros, nihuwam ko iyang motor og iyang helmet og iyang jacket. Iya tanan. Nya kay ni dako man ko, ang akong kuyog ang akong asawa. Na? Ingos Pastor Nick, grabe ha og nay makakita ninyo mo ingon man gyud santos pastor nga lahi man tong gagakos niya. Hala no? Pastor Nick yuto kay mao man kay nawo nga. Gakos ang asawa. Ay mga ingana mga igsoon. Unya ipanabi-tabi na dayon, kanang mga pulunga, mga chismis-chismis mga igsoon, daw espirituhano na siyang pagkaon nga mopatay og muhilo na to. Kay ang spiritual nga pagkaon nga maghatag nato kinabuhi, kini mang pulong sa Ginoo. Munang Matthew 4 verse 4, ningon jud siya, man shall not, man shall not live by bread alone, but in every word. In other words, dili pwedeng kinirang bersikulo atong memorization. Kasagaran mag-memorize ra batag mga saad. Pero mga silot, wa tay bersikulo ana. Sakto? Okay, so parang mas masabtan nato na pag-ayo mga igsuon, atong adtuon ang Psalms 119 verse 103. Ang pinakataas nga salmo sa Bible mga igsoon kining Psalms 119.
Unya, makita na to, naipulong diya sa Psalms 119 verse 103, nag-ingon. Pagkatamis sa imong mga pulong or mga kasuguan, mas tamis pa kini kaysa sa dugos. Not literally, nga imong tilapan, nga imong tilawan, imong Bible, be, tamis man ka ni gisiyon, be. Uy, tabang man. Parat-parat, singot guro tong kamot, nagukab-ukab, ani? So, 119 verse 103, tanawa dre, how sweet your word is to my taste, sweeter than honey to my mouth. Ang pulong daw sa Ginoo, mas tamis pa ni kaysa sa dugos. Kisa dire, wala katilaw dugos. Wala katilaw tanan. Kanang dugos mga igsuon, tamis gyud na siya, kinatamisan. Inig sa kakutsara lang ana, murag ang imong tutunlan, murag mawalag. Nigtulo nimo murag mawala na imong tingog sa katamis gyud, kinatamisan gyud ang dugos. But si David niingon siya nga, Lord, ang imong pulong mas tamis pa kaysa sa dugos. Wait sa. Ngano nakasulti mas David ani nga ang imong pulong mas tamis pa kaysa sa dugos? Because si David espiritual siya, espirituhanon siyang pagkatawo, dili siya tawhanon. Muna atong excuse kanunay, moingon mo ta, makasala ra mo ta kay tawhanon ra man gyud ta. Mo bitaw nag-ingon ang Bible, matawo sa espiritu, kay natawo tang tawhanon makasasala. Pag natawo kang sa espiritu, espirituhanon na ka. So dili na ka manglibak. Dili na ka mandaot, dili na ka, ha? Nasuko lagi ning uban. Magmayaw number 1 nga pastor. So tamis kaayo. Nasultian ka nako. Kanang ang kanusa ka makaingon nga ang pulong sa Dios tamis kayo alang nimo. Sa diha nga masabtan nimo pag-ayo nga ang pagkinabuhi nato dili para aning kalibutan na kundi para sa Dios. Ang pagkinabuhi nato nga dili lamang sa kwarta, sa pagkaon, sa ibiste, or sa unsay gusto nimong maangkon sa kinabuhi. Kanang mga grabe na natong pangandoy nga madato kog ayo Ginoo. Na pag-edad na nimog 80, nadato kag ayo, kisa may makapahimulos. That is why nga kinahanglang masabtan nato pag-ayo rong adlaw nga magbusog ta o mukaon tag-ayo sa pulong sa Ginoo sa atong espirituanon nga kag uhaw kag gutom aron nga malig-on ta. Kay dili man gipasabot nga tanang Domingo wala kay absence pagsimba. Lig-on ka. Kay ang basihan nga ang tawo lig-on spiritually kanang atakihon siya problema. Dasmagan siya bayronon, dasmagan kag balatian, sagpaon kas kawaladon, talikdan kas mga tawo, daog-daugon ka, siradan nila ang ilang mga pultahan para nimo, ug wala na mo dawat nimo. Kana nga time, masukod gyud pag-ayo unsa ka kalig-on sa imong pagtuog pagsalig sa Ginoo. Sa gikaingon ko na diha toy tulo katapok. Nagiingon Pastor Mario? Ang tulo daw katapok kanang birthday magtapok ang mga tao. Sunod kanang kasal magtapok, giinig kamatay tapukan. Pero magsakit ka wag magtapok nimo. Ha, tinuod? Na kay mga bayranan, wa jud mo tapok. Ha? Pero na kay kwarta dagha mo tapok nimo. Siguro na, babay. Naapay lain. Especially pag kanang naay mga manang, mga abroad. Na? Gara kayo nang inignaog na nila, gikan sila abroad, gara kayo ang mga tawos palibot. Nga mangayo, bay. Siman baya ka, bay? Usa ka truck nga beer. Gamay, ragod. Usa ka truck nga beer. Mangayo usa ka truck nga beer. Nyagdili ni mo tagaan, sila pa'y masuko. Wala sila kahibaho nga matulog kas barko, ihukot ni mo imong lawas. Aron di ka matagak ka inigbalod.
Wala sila kahibaw nga di pa kakainom sa kape, ang imong kape ni dagan na nayabuna. Wala sila kabalo, ingana, grabing kalisod. Nagikan ning abroad, wala sila kahibaw nga tuanas pinakahabog kayong nang hinlo sa samin sa building og matagak patay. Pero inig uli, bay, panglibre ba? Abroad ba ya? Oh, dato kayo oy. Ngana na sila. So, mutampok na sila. Pero mo nga nakita, aretas pulong sa Ginoo. Bala mo dia, di mi mamalhin. Kasi nagsugod ninyong pabalhinon mo. Asa mo balhin? Sa impyerno? Di ko no mamalhin. Ngano di, asa mo na mo balhin? Di ba giingnan na kanako, tanang relihiyos, kalibutan, ikaw mo'y tagiya, pero kung imong relasyon sa Ginoo, guba, impyerno, gihapon ka? Ha? Tapok. Nanguban pag yun mga igsuon, mo tapok og naipatay kay magsugal, maghantak, magbaraha. Di na sila mutapok dito kay mutabang og hilak og mupikpik sa likod sa namatyan. But maato na sila dito kay ayay, makaginansa man taron ani. Katong ipalalit og gata sa among silingan, marito sa kumbulsa. Nganam na, so ang pulong sa Ginoo, mas tamis pa daw ni sa dugos. Now, usa sa mga grabing pangitabo sa kapanahunan nga si Saul mo'y naghari, gikontrahan niya og ayo si David. Unya, samtang giaway niya og ayo si David, kinsa to ni si David? Si David mao ang nagluwas kang Saul og sa mga Israelita gikan sa kamot sa mga Pilistiyanon. Unya, nagpadayon sila pagpanulong sa gera, si David kanunay mudaog ug ang Israelita kanunay silang mugdaog sa ilang pagpakigubat batok sa mga Pilistiyanon. Inig-uli na sa hari kuyog si David ug ang ubang kasundaluhan, magsayaw dayon ang kababayin-an dito sa syudad nga mag-welcome. Nga na sila. It's senior. Adili, senior. Ha? No? Yeah, magsayaw na sila. Inigsayaw nila. Ilang iawit si David nakapatay og napulo kalibo. Si David kanunay. No? Mas daghan og napatay si David. That is why si King Saul nagjelos ni David. Nakasabta na to. Og maoy hinungdan nga kini si Saul iya nakarong gustong patyon si David kay basin si David mupuli sa iyang trono. So sa makadaghang panahon iyang bangkawon gani iya ni siyang gihimong wanted sa tibuok nasod gipapangita niya arong patyon si David. Nya si David gasigi siya ikyas-ikyas walay safety nga dapit nga iyang kaadtuan tungod kay tibuok nasod wanted man siya. Pero ang Ginoo kanunay niyang gitapigan si David. Nakaron, samtang nagpadayon si Saul, iyang anak si Jonathan, ug ang mga katawhan niya nga Israelite, sa pakigiras mga Pilistiyanon, si David wala diha. Kaya si David, iyan namang gikontrahan. Na ningon si Saul, kanang walay usa nato nga mukaon og mutilaw bisag unsang pagkaon. Unya natang tanan mangaon kung mahurot na natog patay ang atong kaaway. Munay mando ni Saul. Imagine kung moingon si pastor dita mga August kasimana ane murag. Pagsolo diha pastor. Munay mando sa hari. Nga walay mangaon nato gawas kung mapatay nato ang tanan nga kaaway nato. Sabto nato ni pag-ayo tungod kay kung magkulang taanig pagsabot mga igsuon, posible nga sa tanan natong atubangon sa kinabuhi, mga problema, pagsulay, di ta mo daog. Nganong mo daog man ka, nga sa imong pagsulong, luya man kadaan. Ako lang ningkuan kay for the sake sa ato nga tayo mga igsuon. Ingon si Saul nga, walay mo kaon. Ang iyang anak nga si Jonathan wala sa time nga si Saul nanumpa nga walay mukaon. Nga di ta mangaon. Wala si Jonathan ato nga time. Sa pagsulong na sila gira, ningon ang Bible nga naluya og ayo ang katawhan sa Dios. I mean ang katawhan ni Saul. Muna gisulti sa Biblia.
karon nakakita si Jonathan og dugos. Nabata na minaw ta? Sa pagkakita ni Jonathan og dugos, gitugsok niya nig kanang mura bitag gamayng stick unya iyang gitilawan. Ningon ang Biblia nga pagtilaw niya sa maong dugos, niabtik ang iyang lawas na kanang nauli-ulian siya sa iyang kaluya ug nisulong siyang nag-inusara, naaman dalaman niya ang iyahang kanang armor bearer, daghan kayo siya napatay nga mga kaaway nga mga Pilistiyanon. Sa laktod nga pagkasulti, nidaog si Jonathan. And then ingon si Jonathan nga maayo unta kung ang kasundaluhan makakaon sa dugos ug magpatuyang og kaon. Kitang tanan mo sabat moingong magpatuyang. Magpatuyang og kaon. Kay aron nga lig-on kayo sila. Pero ang problema, doon na may order sa hari nga di mangaon. Kasagaran mga igsuon sa mga lig-on kayo, ang Israelite sa una, lig-on kayo sila, pagsulungon sila, libutan ras kaaway, dili ra sudlon. Libutan ra. Maglibot sila sa nasod, sa maong syudad. Unya, abda nagpila ka semana, mahutag pagkaon ang sulod syudad, maluyan ang tanan, pildi na. Nasabtan na to? So ingos Jonathan nga, nindot unta nga ang tropa, kining Philippine Navy, kining tanan. Kining mga marine, mga sundalo ni Saul, makakaon o gani, mas nindot o magpatuyang sila kaon sa dugos. Karon nahibalo si Saul nga ang iyang anak si Jonathan nakakaon og dugos. Motong ningon siyang ipanumpa ko sa buhing Diyos. Nga patyon ko karon si Jonathan. Tanawa, bisan iyang anak, iyang patyon. Now, ang atong gisgutan dire, espirituanong kagutom. Ug ang dugos nga giingon diha, nagrepresentar siya sa pulong sa Dios. Nga ang imong membros, pamilya, wala nang alagad sa Ginoo, walay basa-basag Bible, mudukot ra ng Bible sa altar. Way basa-basa. Pag ikaw mudong kag Bible study, lutuson ka. Murag sama ni Jonathan nga pagkakaon niya sa dugos, ipapatay siyang amahan. Kabantay mo, muyon ang uban. Oy, ayaw mo basag Bible, kay makabuang na. May pay mag-drugs ra mo. No, baliktad ang tambag. Makabuang kuno ang mubasag Bible. Nakaroon ipapatay ni Saul ang iyang anak nga si Jonathan tungod kay gibuak ni Jonathan ang sugo sa hari nga maong iyang amahan nga dili pagkaon hangtod nga mahurot nila ang ilang kaaway. But ang problema, luya ang mga sundalo ug dili nila kayang makigubat kung wala sila'y kaon. Do you think kaya nimong atubangon ng imong mga pagsulay aning kinabuhi? Gikas imong pagkahimugso abot 110 imong edad. Kaya nimo matag adlaw makatubag problema wa kay kaon-kaon pulong sa Dios? Kanang moyon kang nagtuo ka Ginoo, do you think lig-on nimong pagtuo kung wa kay kaon-kaon pulong sa Ginoo nga mas tamis pa kaysa sa dugos? Tanawa ng mga taong kanunay nagdunga og Biblia, kanunay nagbasa sa mga saad sa Dios, mahutan na ilang bulsa, kabsan na silang mga higala, mawadaan silang mga magkaproblema sila, pero malinawon, malipayon na hiluna sila, kay ligon ng ilang pagsalig og pagtuos Ginoo, kay nga kanunay silang nagakaon sa espirituanong pagkaon nga maong pulong sa Dios. Sa panahon nga mag-inusara ka, na ay pulong sa Ginoong tamis, kayang mo pahinumdum sa imuha. Ang Diyos ang akong magbalantay, dili makulang ka nako. Psalms 91, God will send His angels to protect me along the way. Sa pagsalo ka nako, kumatag ako. So naakay pulong nga mo paligon nimo. Sa panahon nga naakas balatian, mapailubon kang nagpaabot and declaring that Jesus in His word, He says, siya ang healer. Siya ang moayo. So naang pulong. That is why sa tanang gubats kinabuhi, pag nakay pulong sa Diyos, ligon ka. Pero, ang pulong sa Diyos nga mas tamis pa kaysa sa dugos,
kung dili nimo ni siya makaon, kung dili nimo ni siya madala sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Inig abot nga sulungon kas problema. Kay kini sila sulungonon man ni sila sa Pilistiyanon. Ikaw usab sa panahon nga sulungon kas problema. Pag wala kaning dugos nga mao ang pulong sa Dios. Sa may imong buhaton. Muadto ka silingan magpakitambag. Unsa may ang itambag nimo? Pulong sa Dios? Malagmitan nga ang imong madungog nga tambag, mas musamot pang makapahugno nimo. Sister, naarab ako'y cancer. Mao ba? Kanusam nimo na naibawaan? Ing ana ra ba nahitabo ni kuan duha na lang katuig. Namatay ra gyud siya. December ra gyud ay kukutob. So naluya kag samot. Hello? Napa ba ka diha? Munang need kag word ni Lord. Samtang naapa ang problema, samtang naapa ang pagsulong sa mga Pilistiyanon, unsa man ang matang sa problemahan nga naa nimo karon, pagkanunay basas pulong sa Dios. Unya ampo Lord, dato kay ka Ginoo bisan pag uskabok star imo ihatag nako Lord. Pero unsaon taman nga wala kay gidid-an. Ikaw walay kadili nimo. Walay maingon nimong ayog basa na kay ang pastora pwede na, ang pare ra, ang ministro, ang bishop. Walay nagpugong nimo. Pero ikaw mismo mo'y nagpugong sa imong kaugalingon nga dili mo kaon sa dugos, nga dili makabasas pulong sa Dios. That is why maluya ta. That is why kabsan tagana. Sa dihang patio na ni Saul ang iyang anak na si Jonathan gipugngan siya sa iyahang mga tao yung patyon mabudi ay Jonathan nga ang Dios naghatag man natog kadaugan. Diin man ang kadaugan nagaabot dito ni Jonathan nganong nagmadaugos Jonathan kay nakakaon og dugos. Ikaduha wala nakasala si Jonathan. Ngano man wala siya diha sa pagpanumpa sa hari nga di ta mangaon hangtod mapatay nato sila tanan. So gituyo sa Ginoo nga wala siya diha aron dili siya wala siya balaod nga mabuak. Nasabtan nato ne. Ikaw ug ako dunatay mga atubangonon anay nga problema sa kinabuhi mga igsuon. Ako na siyang paraphrase kung inyo nang subayon, makita na siya sa 1 Samuel chapter 14. No? Humana nako gidiscuss basahon lang nako. 1 Samuel chapter 14 verses 24 to 31 ingon. Nangaluya ang katawhan sa Israel ni adtong adlaw kay nanumpa man si Haring Saul nga nag-ingon. Tinunglo ang tawo nga mukaon sa dili pa mabot ang gabi o sa dili ko pa panimaslan ang akong kaaway busa walay tawo dito nga mikaon. Unya ang tanang katawhan miadto sa lasang og nakakita sila dugos sa yuta apan walay nangahas kanila pagtilaw ni ini tungod sa ilang kahadlok sa panumpa ni Saul. Apan wala masayod si Jonathan sa panumpa sa iyang amahan, busa iyang gitunlob sa dugos ang tumoy sa iyang sungkod o gitilawan niya kini diha miarang-arang ang iyang gibati. Kabantay ka mga igsuon, pag makadungog kag tawo nga pulong sa Dios, malumo nga manulti, ang iyang pagpanulti makadasig. Inig talikod nimo, naagapon ang kabalaka pero makabantay kang murag ni gaan-gaan imong gibati. Kabantay ka mga igsuon na kay problema nga kanang problemaha magdi jud nimo. Unya imong i-share sa tawo mga igsuon nga naay pulong sa Ginoo. Unya ang iyang isulti nimo may tungod sa unsay kabubuton sa Ginoo, mugaan-gaan ka. That is why paduol mong tawo nga tamis ug baba. Kanang dili makahilo og dila. Na mga taong pait og dila, puro ra pamistig, pamalikas ng pangsulti. Tana mga demonyo panghinginlan. Paduol mo anang mga tao nga naay dugos sa baba, nga ang ilang isulti, kaya ni mo na, di ka pasagdan sa Ginoo, iluhod na sa Ginoo, iampo na sa Ginoo. Na ang Ginoo mag-ubahan, na matapos ng problema, ayaw kadlok ay kabalaka, ayaw atras, ayaw surrender sa kinabuhi, na ang Diyos. Kanang tawhana, mo na gikinahanglan ni mo aning kinabuhi. Kabalo ka, kanang imong palahubog nga barkada, pag nahubog na, tamis kayong manulti. Di ka na ko biyaan, brother.
Ako'y bahala ni. Ako'y bahala na. So, ino pa ka? Taka, ibig usa niya, Day. Bisa gayamong-yamong, di na masabutan ng sinultian. Nya mo drive pag yung motor. Naabot ako aning idarag kinahubog. Drive motor ako na. Salig na, sakay. Sakay niya. Sakay. Pag-abot unahan ng hulog, pang-pang. Hello? So nangaluya silang tanan kay wala sila kaon. Imagine ako nung sulong mo gira, wala kaon. Kami sa mga kanang mga ako tig labor magyuko gikas akong pagkabata kay 12 anyos nakaton man kog pasan og balas og simento anang ilod anang mixer. Ang ilawom sa mixer butangan pag pinahigda nga graba aron dito may mutongtong. Kadi may kaabot ng mixer gatuyok manumano ba himog kalsada naapil ko na. Nasa kapag magbuhos may among ino namong kontraktor nga, sir, sabaw ba? Libre sabaw ni? Baboy ba? O baboy. Baka, sabog baka o bangus. Kay gutom kayo na. Samot na gira. My goodness, dagandagan tinikpasay. May nang karon kay hapa-hapa ra, tipino sila. Sila mapildi man nimo imong kaaway o imong duolon og tikbason. Og ikaw matikbasan, dubleng ka gutom. Hala? Gutom kayo sila. Tanawa, in verse 28, unya usa sa iyang sakop mingon kaniya, nag-ingon ra ba ang imong amahan nga tinunglo ang tawo nga mukaon niining adlaw ug nangaluya ang katawahan. Si Jonathan ray nalig-on. Now, karong kinabuhian nato ning panahon na. Tanang makitas palibot og manghitabo makapaluya. And the only way nga mo survive ta sa atong pagkinabuhi, naa kay pulong sa Dios nga mas tamis pa sa dugos nga makaon nimo sa adlaw-adlaw. Mao ganing sige ko gingon bisag usa lang ka kapitulo sa usa ka adlaw. Okay na gyud na. Bisag di na okay. Og di man galing kakahumag usa ka chapter tunga sa kapitulo, wa gyapon. Pirti dyan yung lisuda kayo. Na? Munang inig-abot sa problema ani, igo na lang tang muhila. Kunya, iampo ko. Nga na rata. Kaya wala man tayo nahuptan nga katamis sa kinabuhi. Now I tell you, sa atong kinabuhi, Kristohanon, pait, lisod. Especially rong panahon na. Lisod kayo. Pero sultian ka na ko, bisag kung sa pakapait, kalisod, kaparat imong kahimtang karon, pwede nang mutamis pinaagis pulong sa Ginoo. Mutamis na. No? Ang mga mama magtestimony na sila, grabe gyud ang akong bana. Pero sukad nga nana sa pulong sa Ginoo, nausab na gyud siya. You see, nga tan-aw nato, pait ang iyang pagkinabuhi, pait ang iyang kahimtang, pero sa diyan ng pulong sa Ginoo, nitamis ang iyang batasan. Okay ka ba dyan? So need tagpulong sa Ginoo nga igsuon. Unya mingon si Jonathan, walay pulos ang pagdili nga gibuhat sa akong amahan ngadto sa katawhan. Tan-awa, maayo na kaayo ang akong gibati kay nakatilaw man ako jutay niining dugos mas maayo unta kun makapatuyang og kaon ang katawhan sa ilang nailog gikan sa ilang mga kaaway aron daghan unta ang atong mapatay sa mga Pilistiyano. May pauntang magpatuyang og kaon. Now I tell you, dunay mga simbahan mga igsuon. Bisan na tong silingan. Muingon na sila pagsulti nga di mo pwedeng mubasag pulong sa Diyos. Dapat si pastor ay mo pasabot ana. Dapat si bishop ay mo pasabot ana. Dapat ang ministro ay mo pasabot ana. Dapat ang pari ay mo hubad ana. Munay ilahang gisulti sa ilang maging sakupan. That is why blessing kayo dinhi sa tua kay kitang tanan giawhag nga mobasas pulong sa Ginoo. Dili pwede si Jonathan ra magsigig yaw-yaw diri sa atubangan. Kay mao ray naay pulong sa Ginoo, kitang tanan. Di pwede si Jonathan ra mo naay dugos.
So katong naay Bible, katong walay Bible, dapat na ang yun niya kay Biblia. O di ka makamaong mubasag Biblia, naman kay anak nga grade 2, apo nga grade 2, pabasa anak. Usa ka chapter Genesis nak, maminaw ko. Ugma, chapter 2 na pud nak ha? Didaghan kang napaminawan. Namo to'y imong huna-hunaon hangtod na hapon tong imong nadungog nga gibasa nga pulong sa Dios. So naligon ka? Kaysa atong magsigi kag huna-huna atong gidaot ko niya kaniadto. Siya pa'y nakaargabyado nako. Siya pa'y nag-iningon. Siya pa'y masuko. Nga na ha? Muna imong pamalandungon kanunay. Hilo na. Pait. Makahilo. Kanang magsigi kag paminaw og chismis nga walay hinungdan. Sama ra kag nag-inom og muriatic acid. Pero kung maminaw kas pulong sa Ginoo, mura kag gainom og dugos. Nalig-on pa ka? Nasabtan na to? Na maghinulsol tang human ani nga wali ron. Kay gihatagan tag dugos sa Ginoo pero mangyaw-yaw ta makahilo. Na makarelate ta dire mga amahan o inahan. Makarelate ta dire tanan. Tanawan ang atong mga anak pag magpabadlong na sila. Unsa may pulong nga atong buhian? Dugos or tonglo? Di ba din mo pamistihon og yawaon nimong anak og mutubag pa na. Oh, mama, mano mo ingon man kang yawa ako? Kisa man day akong mama. Ang gianak sa tawo. Anak kandeng. Anak sa yawa, isa may yung mama. Wow. Di na nako sumpayan kay managpa niya kay humagsimba. Pastor, kung na-bless gyud ko ron. Bang! Sagpaon les pastor. Mga lamano, na-bless ko ron sagpaon pastor kay sakit kita imong giwali. So maayong magpatuyang. Kaysa na magpatuyang kag dungaw anang imong cellphone. Kaysa nagpatuyang kang hapit na magkabaylog na wong anang naas TV ug ikaw. Kaysa nang magpatuyang nakakabalo mo mga igsuon. Naay mga pulong karon nga tamis kaayo kanang I love you. Pero kabalo ba kang mga tao nga sige ra I love you, wala na nailasa po nila. I love you, I love you. I love you. Hangtod na buntag siging gasendog I love you. Kawa na. Hello? Yan na po kay higala nga perting tamisas at ubang. Murag si Judas nga sweet kayo mo kiss. Oh, Jesus, kumusta mo dire? Umana mo prayer meeting? Gidakop dayos Jesus. Ingo mas Judas, kanang akong hagkan mo yung panultihon, pagbantay sa halok sa kaaway. Ang tinuod nga higala mo samad sa imong balatian sa pagtudlo kanimo, pero pagbantay sa halok sa kaaway. Nga naman, traidor. Kabantay ka ng usa sa major character of the snake ka ng very welcoming. Sobraan siya ka maabi-abihon. Nga og naay piso sa manok, iyan ang murag alagaan kunyari. Sailoan pa na niya, libutan, dayong kaliton og tuklaw, ping likusan na dayon. Very welcoming. Na murag gakson pa niya una usata. Ingana, nanapok kay higala nga ingana, naglibog po ko, kay nga nung sige pa po kagpadool, anak. Kay bawag yung ka nga ang imong madunggan, anak, walay ikatabang sa imong espirituhanong pagpaligon o pag-uswag, pero adtog yung kakanunay ganahang maminaw. Na di nakaganahang maminaw ni pastor, kaya si pastor ba? Nung sago ka ni mawala sa among church. Sige, lagyan ni siya pangasaba. No? Mga igsuon sa radyo, maminaw kang mga radyo, grabe ninduta dito mga tingog. Nya magkita mo sa hitsura, magkita mo sa personal, makita ni mo hitsura. Ah, siya da ito. Okay. Nga na. Na? Sa una mga igsuon nga wala pa ning uso ning kaning Facebook, di ka kita siyang nawong. Text ra og tawag, inig paminaw nimo sa tawag. La, nindutag tingog ko igwapa garon ni. Yung mga bayik, ilig kayo kay lami kay tingog. Ha? Si Jacel?
Hello Jassel, kumusta man ka? Ayaw lakaw rin si Manahaha kay mo bisita ko nimo. Ay, gilantan na yun. Ya para ni mo tamis kayo na, pero suway kag paminaw sa pulong Ginoo gua kayo. Ngano ko na yung pulong sa Ginoo, sige manik panghilabot na ako. Pwede wala na tayo hilabtanay. Because ang pulong sa Ginoo naggakos ni nimo, pero kung ang imong gibuhat supak sa pagtulunan sa Ginoo, kanunay ning musagpa-sagpa. Kanunay mulatos. Nasuko na mo tanan. Akong humno na nagbasa. So ningon diha. Sa verse 31 ni atong adlaw, ilang gipamatay ang mga Pilistiyanon gikan sa Mikmas ngadto sa Ayalon, ug luya kaayo ang mga tawo. Kanang magsimba ta nga hallelujah, pero ang uban nagaluya. Paspas pa kayo, hallelujah, hallelujah. Nadugay, hallelujah, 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 hallelujah. Naluya na. Kanang kabalo ka, kining atong pagkakristoanon, kanunay tang nakigubat anis mga problema, mga pagsulay, mga atake sa yawa, mga paglutos, mga pag-lockdown, mga pagbutang-butang, tanan na lang. Di ba? Bisan pag-anig ipahimutang kas Ginoo di as pinakahabog nga posisyon, why mo respeto nimo? So apil na sa ato ang banggaon sa pagpakigera o ang makahatag lang yun natog kaisog nga makasukol ta, makastanta, mubarog ta, likon ta, ang pulong sa Dios. Kanang naas imong tapad ina pagpatuyang. Sulti iba kusgay ng pagpatuyang. Dili pagpatuyang sa kalibutan. Na mga anak karon, bago lang Isabela. Abig na COVID. Gihimo siyang COVID suspect. Pero naitabo dahil mga igsoon, nagka-blood clot ang iyang ulo kay siging delay mo kaon, why tulog-tulog, kay sigig duwa og Mobile Legend. So kung gusto kang magpatuyang sa pulong sa Ginoong makapalig-on nimo, ayaw pagpatuyang sa mopatay nimo. Hello? Lami ko kayong magpatuyang sa pulong sa Diyos, mga igsoon. Kana bang year 2021, sa di pa nimo end, humno na kong basa ang Bible. Pagka year 2022, magsugod na po Genesis. Asya naman kadapit. Ana, hapit na. Balik. Ha? Naman po yung ubang magbasang bisag asara. Busik. Busik. Busik, busik, busik. Ha? Pagingana niya, silutan ka sa imong mga kapakyasan, sa mampon ning mga saba mampon. Ni na mabasag Bible kay pataka bisag asara ukab. Nya ang palpak pagyod kay manggamit tag mga bersikulo, wa po ta kabalog unsay gihisgutan diha. Kay ngano wala na to basaha. Brad, nagingon man ng Bible, Brad, di mo kaon na ni Brad. Basaha tanan. Aron ka makasabot o kaon ba hisgutan na. Naapa ba ta? Ingon si Jonathan nindot untang magpatuyang. Pero kay siya ramay naligon, may nalanggani kay dunay usang ligon. What if kitang tanan dre? Apel si pastor, way tuntuon, di mo basag Bible. Nakitang tanan na nagluya na to. Sabi ako iwali ani ron. And what if kitang tanan nagpatuyang og basas Bible, magpatuyang og panabi sa pulong sa Ginoo sa atong silinganan, magpatuyang og ampo, ligon kaayo ta. Muingon na sila ngano man na sila mura man na silang nangalisuan. Daghan kay problema ron sige ra sila ngisi, tinuod pod. Ngano man na silang mura man na silang nakulangan. Ay mga kulang-kulang na sila. Ngano man? Pandemya. Sige, gyapon simba. Yes, I love you with the love of the Lord gyapon.
panon gihapon panimba. Namo makahadlok na lang panahon na magtapok-tapok kay nay COVID. Simba gihapon. Murag na ako ni sila problema. Muyana na sila. And sa unahan, ma-realize nila nga, induta, gida na nila, no? Katong dihay pandemya, gasimba. Karong walay pandemya, gasimba. Kita ani, way simba-simba. Ingon patos gawali, gabi ang tao nga walay gol, kuang gol. Oy, di na ako. Ngalagat as Ginoo. Lamia kayo sa imong trabahoan. Pag humag paniud to, muhigda-higda mo. Ang uban nagtanaw dito mga bastos kayo. Ang uban dito dula-dula dito baraha. Sigarilyo, gatagay-tagay. Dia ikaw galingkod, gabasag Bible, gapatuyang. Pagdoong nimo dito kay mo bayad kag Corintis buhi ko. Dugay pa kay taas pa kayo ang imong number. Ang uban gapatuyang og lingkod gahuwat. Ikaw gapatuyang og basas Bible. Walay pila aning kinabuhi basta kay himuon nimo ang imong kinabuhi nga busy para sa Ginoo. Oh, ninduta gyud na. Nay mangutana nato, brother, sister, ngayon lagi dili na pwede ninyo, di lagi mo ani. Nam kunas Bible, nga narata. Kay wa ta kabalo, asa dapit, kay wa po nato gibasa. Usahay ra bagyon mga igsoon, giwali ng pulong Ginoo, nagpapauli nato gikalimtan. Usa may giwali dito. Ambot oy. Yan abot pag Diyos balay magpabadlong. Amo na giwali gitudlos yung pastor. Dalay mo mga sinina pag ipon mo ni pastor. Sad kayo ko ana. Because naa mga papa. Mga buhi pa man na naginawa. Magabi mag-pray me, among hinganlan ng mga ngalanan. Lord, luwasan ni si Kuan. Luwasan ni. So amo pong plano, adtuon, sangyawan. Ini ba na bisita ni mo ditong, Kuya, may buntag. Sige, pastor, kasamok yung balay, ini akong anak, badlungon kayo. Nya ang anak, Christian. Kuya, simba na ta, kuya. O niya ako mo simba, pastor, o maputol na nako ning sungay sa akong anak nga nagsimba. Imagine ako na. So, kinahanglang masabtan nato ni og ayo tungod kay og dili ta kasabot. Ang atong kinabuhi magpabiling mauras gihapon. Nanay mangumusta nimo? Kumusta man ka sister? Kumusta man ka brad? Mauras gihapon. Wa gay pag-uswag. Okay lang mo ito ba kang maras gihapon, way gikaon, pero nanambok spiritually. Nga na, bitaw? Okay na. Ha? Walang magkahurot na itong ipon, basta magkadaghan ang pulong sa Ginoo atong katunan namin. So nangaluya sila ayo. Sa unahan anak, buot pag ganan niyang ipapatay. Sa Bible, dunay usa ka alagad sa Dios. Nga dili siya alagad, gitawag lang siyang mahimong alagad sa Ginoo. Iyang pangalan si Ezekiel. Ang Ezekiel, sunod na siya sa Lamentation. Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel. Nakini si Ezekiel mga igsoon, usa siya sa alagad sa Ginoo nga nagministeryo sa mga katawhan nga nabihag dito sa Babylonia. Unya, himo siya sa Ginoong propeta. And sultian ka na ko, ayaw kag sigig patago-tago dihag pagpakasala kay apil si pastor mag-anto sa anak. Gatuo kag si pastor, ikaw nakatulog si pastor makatulog. Affected man ta, connected man ta kay usa man ta, pamilya man ta sa Ginoo. Nga anak man kanako. Sa Bible, si Ezekiel parang makasabot siya ayo unsa gyud kasakit ang gibati sa dughan sa Ginoo. Before siya nagsugod og ministry, gisilutan una siya sa Dios. Pero wa siya sala. Ha? Minaw ha? Ningon diha nga, Ezekiel, gingnan siya sa Ginoo, kinahanglan nga di ka mukaon, umukaon ka, maura ni, gidaghanon si mukaon. Unya, 360 ka adlaw, maghigda kang magtagilid, og di ka pwedeng muhayang og mubalis pikas. Imagine na. Tungod kay 360 ka tuig ang equivalent nga pagpakasala sa Israel. Nga na. Usay labot ni Ezekiel.
Nga alagad naman siya sa Ginoo. Kinsay nagpakasala ang Israelite, dili si Ezekiel. Lamang si Ezekiel may gitawag parang magministeryo sa Israelite. That is why ayaw kaingong nagproblema ka, wala na apil si pastor. Ayaw ka kaingon nga imo ng sala, walay labot si pastor. So, inga na siya. Diyang na po siya Ginoo niya, Ezekiel, after 360 days, nimong paghigda nga magtakilid, mubali na po ka spikas, balig 40 ka adlaw nga maghigda kang magtakilid. Di pwedeng mo hayang o di pwedeng mo liso sa pikas. Kay mauna po ni ang 40 ka tuig nga gidaghanon sa pagpakasala sa Juda. Kay duha naman ni kanasod. Israel, Juda, parehong Israelite nga nabuak sa duha ka gingharian. That is why human ni Ezekiel ni adto, gihimo pag yun siyang amang sa Ginoo, gigapos siya, parang di yun siya makasulti. And after that, gibuhian na si Ezekiel, gitangtang na ang gapos ang gapos, gikuha na ang iyahang hukot siyang baba. Muuna nga si Ezekiel, isog kaayo siyang nagwali sa mga Israelite. Ayaw ka kaning among pastor ba, sige ra yung gaisog. Imagine na, lami na kayong isulti, pero di gyud siya pasultion kay naay panahon sa pagsulti Ecclesiastes chapter 3. Pwede siyang mupaharahay og tulog, pero dili siya kaharuhay og tulog, kay ang iyang katawhan nagpakasalag, nakapasakit sa dughan sa Dios. Do you think malipayon si pastor nagkatulog? That is why we pray, Lord, kaya mga alagad Ginoo, hatagi sila happy heart. Kaming tanan, hatagi mig happy heart. Unsaon pagka-happy heart, kamang mga ginikanan yung mga anak, magpabadlong happy heart? Lipay atong kasing-kasing? Sigurado yun na. That is why si Ezekiel, pag humana ni Ezekiel, gigapos pa siya. After that, gihimo siyang magwalali sa Ginoo. Tanawa giun sa paghimo siyang magwalali. Ezekiel chapter 2. Ezekiel chapter 2. Mao na ni last na ni matapos ta dinhi. Sa pagkakita ko gayud ni ini, katong gipakit-an siya sa unang panan-awon. After that niingon siya nga, sa pagkakita ko gayud ni ini, mihapa ako sa yuta. Unya nadungog ko ang usa ka tingog nga miingon kanako, tawo. Ang mga tawo ingong amen. Unsa man di tawo tong uban, wa na ningog. Mga tawo, amen. Yung sa tawo, tindog kay makigsulti ako kanimo. Kung magsige ra kag higda lubog sa imong pagpakasala, di gyud ka makadungog sa tingog sa Ginoo. Tindog na diha makigsulti si Lord nimo. Amen? Verse 2, samtang nagsulti siya kanako, misulod kanako ang Espiritu sa Dios o gipatindog niya ako. Sa laktod nga pagkasulti, dili nimo kayang mubarog gikan sa pagkahagba sa imong mga problema, sa imong mga pagsulay nga sa kinabuhi. Gikas pagkahagba sa sala, dili nimo kayang mubarog. Hangtod nga nakadungog kas pulong sa Dios ug ang balang espiritu ni sulod nimo ni hagak nimo ug nalig-on ka karon. Palakpakan nato ang Ginoo. Di ka kabarog. Sa verse 3, unya, miingon ang tingog kanako, ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel. What if inig-uli ni mo ron dito sa inyo ha? Ingon kas Ginoo, walihin na. Allah! Murag gaon na ka, Lord. Insultuhon ko ani ba? Lord, yun maminaw na ko, Lord. Ato lang ko sa impyerno ipadala, Lord. Si Satanas akong walihan kay maminaw pa to kay sa ani, Lord. Ipadala ko ikaw ngadto sa Israel. Ngadto sa katawhan nga masupilon. Sila nagmasupilon kanako hangtod karon sa mas ilang katigulangan. Kabalo ba ka nga ato mga ginikanan nagsupil sa Dios? Way basa-basag po lang sa Ginoo. Labong mga gitudlo-tudlo sa mga gipangtudlo sa mga tawo. Mubasa itong ingon ni Brad Danilo. Nga kaniadto na ay manayos kalayong palungon sa ang kalayo sa lapalapa, sayawan ang kalayo dili mo undag sayaw hangtod mapalong. Nya imong papa Kuya Danilo mo iti gitara nila. Grabe, ganad-anad. Praise God, nakaplagas Ginoo. Kristohano naman na silang pamilya. So,
Gahi silag ulo, verse 4, mga gahi silag ulo ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila, ingna sila nga mao kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon masayod sila nga aduna di ay propeta diha kanila motuo man silag dili. Kabalo ka motuo kag dili, naay magwali sa imuha mo. Motuo kag dali. Ang importante mahibaw kang gigugma kas Ginoo. Kaysa mayon kang gipasagdan ra ko ni Lord. Mas maayo nang naimo bandlong nimo. Na masugot ka, ikaw sugoos Ginoo niya, ikaw mo'y dumtan sa tanan. Pamastor sayon. Manang niya pulong Ginoo sayon. Nga na ba? Pero kabalo ka, lutuson ka, dumtan ka. Kaya nimo to? Na? Mga mampas lupa. Nga na pa dyan. Hala no? Padayonon sa nato ni. So ikaw tawo, ingon ang verse 6, ayaw kahadlok kanila, bisan paglibutan kanila sama sa mga tunok, o bisan pag magpuyo ka, nga daw tipon sa mga tanga. Bisan pa ni ana, ayaw kahadlok ni anang masupilong katawhan, o sa ilang mga ipanulti, isulti ang akong mga pulong, kanila mamati man silag dili. Kabalo kag unsay rason nga hindi ta manangyaw, talawan tag unsay ilang isulti. Mao nay pinakarason gyud. Pero umana nag-ingon ang Bible nga, ayo kadlo ko sa ilang isulti, maminaw sila dili isulti. No, ipasulti gyud. Sa verse 8, apan ikaw tawo, ayaw pag masupilon sama kanila, bukha ang imong baba ug kana ang ihatag ko kanimo. Di ara. Ha? Hopefully mga igsoon mamauli tarong busog, bahalag sakit. Amen. Sakit kay ang word ni Lord, tanawa, di na mo malipayon. Ingon diha, bukha ang imong baba o kana ang isulti ko kanimo. Kay nay mga panahon, nga maminaw ta mga igsuos wali, palapos ras pikas dunggan. Kay naanad man ta sa itong mga balay. Siguro ta sa itong mga mama, palapos pikas dunggan. Nakaron, bukha ang atong baba o kaunon yun nato. It means, isulod nato sa atong kasing-kasing o ato yung ikinabuhi. Ingon diha, sa verse 9 unya, dihay kamot nga gituyod nga ri kanako ug may gikuptan kining linukot nga basahon. Mao na ni ang pulong sa Dios. Gibukhad kini sa akong atubangan ug may sulat kini sa luyog-luyo. Na? Taas ni nga pulong. Ang nahisulat niini bahin sa pagbangutan og kagul-anan. Kabalo ta, lami kaya tong paminaw pag musulti ang pastor. I-bless tas Ginoo, pauswagon tas Ginoo imong kahimtang karon di ka magpapiling nga na kay paangat ka. Amen. Amen tanan. Pero mayon ang Ginoo, moabot ang time magniwang ka. Moabot ang time sagpaon ka sa kalisdanan. Moabot ang time ibagnos ka tungod kay di ka mobiya sa sala. Murag naguna nakagpauli, pasangil pangihi din ritsog uli. Kung ingana ang wali. Now, hinumduming ang Bible, langit o impyerno ang hisgutan. That is why, dili ta pwedeng mahimurang puro lamang nindot atong iwali. Pastor, ayaw wali anang mga balatian. Ayaw wali anang mga pagpamadlong. Ano mga blessing, Pastor? Balmi, ano mga blessing? Ay? Kanang kabay kwarta-kwarta, Pastor? Kanang kabay mga suko gyapon ka, kabay kwarta hisgutan, suko ka, labi nagmalakyas tamo adto. Nanapot. Nga na. So, and sa chapter 3, 1-3 niingon, unya mingon ang Dios kanako tawo kana kining basahon og lakaw og sultihi ang katawhan sa Israel. Busa gingangako ang akong baba. Na may mga taong di maminaw. Murag naminaw pero gapangyamid ba? Balon mo ana. Likbalik naman na. Si Ezekiel, ang gihatag ni Lord nga minsay niya, iyag yung gikaon, gidawat, gyud niya. Mamauli tarong busog, amen? Bahala gutom ang tiyan, busog ang tiyan, spiritual, amen? Gingangako ang akong baba. Gihatag niya kanako ang basahon, arong kanon ako. Verse 3. Og miingon siya tawo, kana kini aron mabusog ka. Busa gikaon ko kini ug sama kini katamis sa dugos. Tanawa, nabalik na putan ning dugos. Now listen.
Si Ezekiel, nigwalin niya, pwede siyang patyon. Tama? Dumtan siya sa tanan, lutoson siya sa tanan, biayon siya sa tanan, pwede siyang sagpaon, pwede siyang luwaan sa nawong. Andam batang luwaan tas nawong? Or nangandam na tadaan aron inig luwa, sumbagan dayon nato. So, si Ezekiel, weak siya, pareho ni mo nga talawan. Ang iyang pangalan, it means the strength of Yahweh. Ang kahulugan sa ngalan nga Ezekiel, kay kini mga Hudyo, ang ilang pangalan na may meaning. Before na matawo ang bata, maghuna-una na sila kung sa ipangalan nga ang kana nga ngalan, muhimaya sa Dios. Kay mga Hudyo man sila. So si Ezekiel, gipangalan siya Ezekiel. It means the strength of Yahweh. Sa Bisaya pa, ang kusog sa Dios. Asa siya magministry, ngadtos mga Israelita, nga nakabsa, nag-umoy, nangaluyag, wanay paglaom, wanay pagtuo. So siya ang maghatag nila kusog. Pero unsaon niya paghatag lang kusog, nga nahadlok man siya, nabalakas siya, na lutuson ko ani, magka-problema ko ani, dumtan ko ani. That is why need siya sa dugos, need siya sa pulong sa Diyos aron siya maligon. Inigsulod ni mo sa barangay Lourdes, ingnon kas mga tao, sa man ang atinuan, ato ng patyon. Kay masudlan na sila, masudlan taglahing tinuuhan dre. Ug wala ang pulong sa Diyos, kung wala ang dugos, atras ka. Atras ka, that is why wala tayo mapasidunggan kung dili ang Diyos, kay ang iyarang pulong, mao'y nakapaligo na to. Ang pulong sa Diyos, mao ang espirituhanong dugos, nga maghatag og katamis sa atong kinabuhi. As I said, kini akong kinabuhi kani ato, perting paratan parehas imo. Kani ato nga kinabuhi. Parat, pait, makahilo. Nga naman, grabe mo sukol, ginikanan. Imagine nga akong mama, grabing kabughat panahos kagabi og atiman ako. Unya, sadyang nadako nako ako rang hinubugan og insulto. Hubog kayo ko ako siyang inang, nagmahay kong nahimo ka na akong inahan. Wa man pud unta siya gibuhat nga sala nako, igor siyang gabadlong, anak. Ako nimo na, katubangon sa nimo ng eskwela, biyahe siya ng barkada, gubog-gubog. Akong gitubag niya, nagmahay kong ikaw akong nahimong inahan. Hangtod karon na ang samad sa akong kasing-kasing. Wala na ang akong mama, gikuha na sa Ginoo. And maybe naapo kay nasulti nga ing ana. Or nakabuhat kag sakit kayo para sa imong minahal, hangtod karon sakitan ang imong dughan. Bisan tuod na pasaylo ka sa Dios, gipasaylo na ka sa imong minahal, pero dili man nimo na malimtan mo nang dalaon nimo na nga kasakit. Because kaniadto ang mugala sa atong baba hilo. Mupatay og kalipay, mupatay og kadasig, muguba og relasyon. But karon ang naa sa imong baba ang dugos. Ang pulong sa Dios. Psalms 119 verse 103 tong giingon kaganina, mas tamis pa kaysa sa dugos ang pulong sa Dios. Matthew 4:4, dili ka mabuhi sa pamahong paniutog panihapon kung dili sa matag pulong sa Dios. And si Jonathan nagmadaugon siyang gira tungod sa dugos. Ikaw ug ako magmadaugon kas tanan natong atubangon tungod sa pulong sa Diyos. Ito ngayon si Ezekiel, parang, ang bata ko pa, di na ko kayang muwali, di ko kayang musulti. Si pastora, nga na. But ingon ang Ginoo nga Ezekiel, it means, dawata ang mga pagtudlo, kay one day himuon kang magtutudlo. Amen? Di ba gani? That is why, katong testimony, no, nga to mga kaanakan, kinahanglan sab natong giampo. Kay dino nga ang ilang madungod daw Ezekiel nga sakit kaing manulti. But wala sila kahibalo nga ang maong mga pulong sakit nga gisulti dugos di ito og nagikantos kasing-kasing nga nahigugmag kalag. Ingon ang uban nga tinatamanimba diha kay sigiratag kaigo. Kita mo simba diha kay sakit kayo. Tinuod gud po na. And tinuod na. Need na to silang i-pray. Because higugma dyan na sila sa Ginoo. And makahulay-hulay, makapahuay-huway. Especially kini ato mga young people. Of course. Ato mga young people. Kaya nga ato mga young people, manggod, makasabot kay taana. Kaya nga atong kasing-kasing, diha ni Agi po daana.
nga ang imong ayaw ginikanan maoy kalipay nila. Ug ang imong giingon nga kini mo'y buhata, maoy makapaguol nila. Muni ang kalidad sa atong youth. So, hulay-hulay po na sila. Afternoon service, lahi na pod ang mo pakaon. Lahi ang muwali. Naana po'y, ako lang pod og mas isog to. Hala, na isikil. Si Daniel na naabot. Nasiha. So, muna mga igsuon, kinahanglan nato na masabtan. Kan-agyod. Ang pulong sa Ginoo daw dugos. Makapausab, makapahinlo, o makapatamis sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Dili na bot, gipasabot nga, ang makita nimo daw, walay nausab, imposible na. Because ang pulong sa Ginoo, dili mo balik niya nga kawang. Ang atong himuon, malaumon, mapaubsanon, o maamumahon tang nagpoabot. Amen? Samang nagatiman kag tanom, dili gyud na ingog tanom nimo mubunga diretso. But one day makakita jud kag unsaon na pagpauswag ni Lord. Hinaot unta nga mga pulong sa Ginoo nga atong nahuptan. Atong kaunon og ayo. Yung baka, kanding, pagmukao na sila, ilang ibutang diri ang uban sa ilang aping. Nga niglubog na nila kay di na sila mangaon. Hinahinayon na nilag usap. Muna gitawag og meditation. Inig pamauli ninyo ron, humagpanibsib diris pasibsibanan nga gihatag ni Lord. Pamalandungi og ayo ang mga pulong nga ato karong nadawat. I-meditate muyaa og ayo arong mas mulawom pata og mas masabtan nato pag-ayo. Ako ning tapuson sa challenge. Wala kay adlaw nga usikan nga di ka kabasag pulong sa Ginoo. Kay kung dili nimo na mabuhat sa kaulahian, magmahay ka. We don't know, karon na lang ning tuiga kutob ang pulong sa Dios. That is why samtang naapay panahon, hatagi ginig panahon. Makaingon gyud ka, no? Bible, everything will pass away. But ang pulong sa Dios will stand firm. Ang pulong sa Ginoo mo barug hangtod sa kahangturan. Ma-realize niya natong ang imong gipakawalay bili, mao di ay ang bililhon o katong imong gipakabililhon mao di ay ang walay bili. Jealous si Lord ana. Atong awiton pagbalik tong last na tong giawit kaganinang gibuhat ta sama sa dagway sa Dios. Let's close our eyes, let's bow our head in prayer. Gracious and loving Father, salamat kaayo sa mga pulong nga among nadawat karon. Daghang mga panahon nga mubangga namo ang mga pagsulay ng mga problema. But salamat Ginoo nga naa kami kalig-on sa pag-asdang, sa pag-atubang, sa pagsulong sa bisan unsay moabot diri namo. Makahimo kami sa pagpakigubat nga madaugon tungod kay ang imong pulong mas tamis pa sa dugos nga naghatag ka na mog igong kusog, kaabdik, kadasig, kaisog diha sa among pagpadayon sa pagpangalagad kanimo Ginoo. Salamat kaayo Lord nga sa kanunay Ginoo ning among pagpakigyera sa pandemya, pagpakigyera sa ekonomiya, pagbagsak sa ekonomiya. Dili kami makabsan. Dili kami maluya because ang imong mga pulong mo imo hatag na magpadayong kusog, magpadayon kami sa pagpangalagan. Salamat imong giampingan Ginoo kinabuhi sa mga papa nga niya. Sa mga mama, sa among mga tatay Ginoo, sa mga batanon, sa mga kabataan. I pray, sama kang Ezekiel. Tagan minimog panglasa o pakatamiso na mo ang imong mga pulong o dili na mo pasagdan isa likway biay-biayon. O God, pagkaan hindot nga ang kada usa magpatuyang
sa imong mga pulong, magpatuyang sa pagbasa, magpatuyang sa pagkat-on sa imong mga pulong. Pasaylo kami, O Diyos, o kamo mga pamilya. Nga naa kami nagpatuyang sa social media, na amin nagpatuyang sa mga butang nga kalibutanon, Ginoo. Salamat, Lord. Nagibuhat minimo sa ibong dagway. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan mong pagbusog o pagpuno ka namo sa imong mga pulong mo'y among kalipay nga mamauli kaming na amin nasabtan, Ginoo, mausab ang among mga kinabuhi.